Mga igsoon atong sawan ang sugilanon ni Gemma, 32 years old, minyo, dunay usa ka buk-anak, taga Tabunok, Talisay City. Apan sa dili pa ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City. Nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulac ug Family Clinic Ramos Magadungan, sugod Marso Lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mubuka sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500. Tuition kada buwan 600 pesos. O karon, Gemma, sa edad nga 32 nakaanak na kag-usa. Dinhi magsugod ang suliran nga magpunay giglayag ang imong regla. Ang kinatas-an nimong layag usa ka tuig ug 2 ka buwan. Ang imong bana ug ikaw ningkamot nga makaanak pagdugang samtang batanon pa. Kay inyo sang mga isig ka ginikanan nangandoy og apo. Miadto ikaw doktor. Gi-ultrasound ang mattress normal. Gi-pap smear ang mattress normal. Miadto laing doktor. Nag-prolactin test haron pag suta kung doon nakabay katakos sa imong pagka makaanak pa ba ka? Kay fertility test man ning prolactin test. Taas kaayo ang imong prolactin. Kutob sa 1,499, almost 1,500. Ang normal value, 499. Bisag 500, okay na. Ang kataas sa imong prolactin, maunay magpakgang. Nga ang imong itlugan, dili mo produce og itlog. Muna say blocker sa ovary. Kung taas ang babae prolactin, ang itlogan ba sa babae murag matukan, dili makapagawas og itlog matagbuan. Kay kami mga babae mangitlog baya mi 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula, mangitlog mi oy. Hindi sa makapangitlog, mao ni way itlog-itlog layag permi, way itlog-itlog way regla. Kini ang tinud-anay nga suliran nga mikalit pagtaas ang imong prolactin. Di ra ba nimo mapitol gyud kun di manaog, di mapitol, buang-buang kay ning hormona. Kini karon ang suliran. Unsaon pagpaus-os sa prolactin? Unsaon pagdasig sa kahimsong sa pagpanganak? May puruhan bang mabaog? Kini ang mga pangutana nga nag-aliyok sa huna-huna ni Gemma. Pangutana, doktora nga nung tag-as kay kog layag. Usa ka tuig ug 2 ka buwan di ko mo regla. Masakiton ba ang akong itlogan? Ang tubag tapulan ang itlogan na nakom. Dili mo release og itlog. Tungod anang imong prolactin nga taas, ang imong lawas gahambin og ali. Aron mo nga ng imong itlogan diha og mangitlog. Kay normal lang gid sa babae, 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula sa regla, mangitlog gid ta. Ang imong mattress dili mo sanong. Bisag timpo ng ting-itlog, uy magpatugtog. Sa hingpit na nakom ang baba, dili mo pagawas og binhi. Mao dyan na natabo ni mo, Gemma. Nya, kinaiyahan man na, di man ta kasukol sa kinaiyahan kung maunay iyang gustong hitabo. Doktora, kining matang sa sakit sa itlogan, doon na ba'y kasulbaran? Ang tubag, tagna ra ba na? Di kita kasiguro. Unless and until kanang imong prolactin manaog, let us say 500, na kay esperansa, na kay paglaom. Kaduang pangutana, doktora, nagpilduras na ko. Giatagan ko sa akong doktor og Nordit. Aron mudumdum ang akong regla. Mudumdum man to, doktora, pero tagurharak adlaw. Unya, lasaw. Unya, itom-itom. Ang tubag, maudod na imong abilidad sa imong itlugan. Dili sa maminaw o pilduras.
ug maminaw man galing gamay ra kayong iobra nga regla. Apasumpay pangutana, doktor, di ko mag-take og pills, no? Awa gyud ko regla. Ang tubag di gyud. Kay ang pagregla sa babae nagkinahanglan sa hormone nga estrogen ug progesterone. Balansyado gina sila. Usa ka mo regla. Nakaron kay ang imong itlogan, your ovaries, nihit kaayog estrogen ug progesterone. Dugang sa suliran nga taas kag prolactin. So, di ka magpilduras, di ka reglahon. Sa ato pa, ang pilduras, mura na siya artificial menstruation. Katulong pangutana, doktora, nagtumar ako karong periodil, haron pagpaus-us aning akong prolactin. Padayon ba ko? Aron mo regla? Aron mo boros? Ang tubag, imo na ng kaugulingong hukom, day kay ang pasyente di man takagbuot. Kung mapadayon ba siya paglamoy sa prolactin, haron pag ngandoy nga ang iyang itlogan mo produce og itlog. Kay di ra bugid mo us-us na imong prolactin, ay di gyud ka mangitlog. Way itlog-itlog, way regla-regla. Ana gyud ang kining estrogen o progesterone mao man ay hormone sa babae nga gihambi na mo sa tanang panahon sa tanang higayon, mawagtang man lang ni siya, inig menopause nimo. Doktora, mihunong ra ba ko sa prolactin? Kay inig tumar ba na ko, murag gituok akong liog. Unya mulingin akong nawong. Reaction man ni day. Kay kuan man ni siya, water retention, ang kaning imong prolactin, manghawid og tubig. Manang maborot gani imong nawong. Murag buwan. Ang kini na lang pagtuok sa imong liog. Subayag wa bay problema imong thyroid gland, ha? Kay doon na ba say problema sa thyroid gland, di ba sabong anak ang babae? Dagha kapuslanan ng thyroid gland. Subaya ang imong thyroid gland ug wa bay problema. Kay nganong mura man kag tukon kung mo inom ikaw sa kung mo tumar ka sa prolactin. Akong pamahayag. Da sa imong pagkatao, mo nang gitawag nato inborn error of nature. Mubo kayo ang estrogen o progesterone sa imong itlogan. Ang progesterone gikinahanglan aron mulipang mulambo ang itlogan. Ang progesterone gikinahanglan aron mulipang mulambo ang taguangkan. Ang estrogen aron mahumok, mahinol-hinol, mutambok, muhambin o fertilized egg aron siya matamnan, matisukan o andam og tagana nga fertilized egg aron ang fertilized egg inikatisok sa matres mahimong fetus, mahimong bata. Gikanahanglan ang progesterone sa babae pagpalambo sa iyang taguangkan. Gikinahanglan ang estrogen sa babae aron ang iyang taguangkan mo hinol-hinol, mo humok, mo tambok, and then matisok gilayon dito ang binhi nga mahimong bata. Sa ato pa tungod kay nagkuwang kag progesterone ug estrogen, kana mao nay sugo sa imong lawas kay inborn defect man nimo daywa, di man ni sakit. It just happens ang imong itlogan nakalimot pag-stock og daghang estrogen ug progesterone. Sugo man sab na sa imong prolactin. Sumao ginay lantugi sa mga babaeng mabaog sa porma nga imong gipadayag sa atong tulumanon. Naa may ubang babae mabaog kay naay bugon sa matris, gioperahan sa matris. Kini di man natural na siyang causes because it is a hormonal imbalance sa imong lawas. Sugamak man ka ani, wa bayay sulagma biyaning mga ingon ani nga mubog estrogen, mubog progesterone, sulagma ni hoy. Dili ni kasagaran nga nahitabo. Ikaduha, magtiyaga lang ka, numero 1, kanang ikaduhan akong sugyot, delikado ni kay ipapilduras man ti kag usa ka tuig lahos. Subaya sa imong thyroid gland be.
kay mo react unya ka sa pildura sa 12 ka buwan. Kung wa gani problema ang thyroid gland, straight kang mo take og Nordit 12 ka buwan. Pagkahuman, biyaan. Nganong ingon ani man ang teknik sa mga doktor nga pa pildurason aron siging regla siging itlog, siging regla siging itlog. Unya pahunongon. Gitawag kanina mo og rebound phenomenon. Unsa man ning rebound phenomenon? Kung ang itlogan naanad na nga siya murigla mo itlog, murigla mo itlog, murigla mo itlog, sa panahon nga undangon sa pasyente ang pilduras, uy, ang ubari, ang itlogan, maningkamot na lagi ang kagalingon pag itlog o pagrigla. Mura ba siya gimmick, tuluan nimong matris, tuluan nimong itlogan, tumar kag tablitas 12 ka buwan. Magdumdum, oy, ang regla o ang pangitlog. Ang regla o pangitlog. Kay, kining, sugo man na sa pilduras. Inighunong sa pasyente, ang ubari, ang itlogan, mura na siya nakamemorize sa iyang code, sa iyang awit. Mura na siya nakamemorize. Dayon, murigla, mangitlog. Timingon gid ang bana 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula nga paduolon gid sa asawa kay kanang asawa nangitlog. Kana ang katuyuan sa rebound phenomenon. Ikatulo. Kung kining atong rebound phenomenon dili mo trabaho, di narabagid kini siya mo trabaho. So ang atong paglaon ang prolactin na lang nga pausoson. Wa ra ba nay siguro? Nagmulo karabag tuok, nagmulo karabag borot sa imong nawong. Muna itong problema diha. Nga dako kay gayonan, paandangon kasi imong doktor anang prolactin. Ikaupat. Ikaupat. Day, Jima, na ay talagsaon nga panghitabo sa babay. Na ay babay nga menopause mag-edad pag 25, 26, 27, 20, ikaw 32 man ka. Ginoo, simbakog early menopausal syndrome kini. Hay, ang kinaiyahan. Hands up na. Ingon siya, di na ko mangitlog. Tiguang na ko. Menopause na ko. Ang itlogan, musulti anak. Moabiso siya, di nako murigla. Akong edad 32 pa, pero unsa ang di naman gyud ko ganahan murigla og mangitlog. Gitawag na namog premature menopause. Galing na igo ka day Jema sa premature menopause. Di ra ba jud ta anak katudas nga premature menopause way makagbuot anak. Ang kinaiyahan ano nay control anak. Katapusan. Dahil, di ma, ug mo sanong pa imong bana, ang imong katapusang opsyon day, no? Adoption. Mangita kasi imong maigsuon ubay-ubay nga anak. Sabuto ng igsuon nga legal adoption gyud aron dili mabawi. Di ma, upat kalakang ang akong sugyot nga imong kapilian aron ka matigayon sa imong kagalingong kaugmaon ug kalipay uban sa imong tibuok banay. Mangigsoon salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gihapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.